Welcome back to my channel, Pretty Vlog Official, and this is me, Pretty Druve. Karon ato siyang adaron ang mga lamas, ang sibuyas, bawang, bell pepper, o sibuyas dahon, o uban pang gusto ninyo isagol sa inyong chop suey, nga lami. Kaunta gulay para healthy. Ang kinabuhi. Og karon atong adaron natong karne no nga chicken, pinalagpad ug pinagagmay depende sa inyong desired cut. Tapos ana, mag-prepare na dayon ang tanan-tanan, magsugod na tagluto sa atong chop suey. Naman ako agad sagol na to ang buto-buto. Mahilig ako sa buto-buto. Pangalan na.